Letter J per kana siya. Dili ken kabalong mo cheat pero sige. It's me again, Super Migo Bayan. Welcome back to my YouTube channel. And for this video is karon pa ko nakabalik og vlog kay nagkasakita gamay lang pod mga sikat atong Domingo until karon. Gapon mag okay ka na pero karon mag ni kontra pa yan. Pero mas ni okay na gisa super pa. So for this video super pa ako galaag kay kuan kadang wala ko kislagan pa dire kay mahal gasolina. Mablagan. Nagkakablagan naman huyod pero wa tay panggasolina ba? Pobre pa man kaya ng vlogger god. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So mo rin super pa mga akong quarterbacking. Kani pagbulagay nilang Jason og ni Moira kay kuan god last time na nagamuto akong istorya daw to naging adlaw nga mo na anak ko. Ya anak karon nakaligo na ko. So ang kuan ba kanang pag open ako sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube kahapon kuan kayang trending kay ang pagbulag na Jason og ni Moira kay pila nakaadlaw gani no pya. Until now naapaghapon ang mga istorya ko no daghan pang mga baying nagkuan dito ba ni simpatiya ni Moira pero okay man ang mo simpatiya ta Moira pero kanang gingalan ba nila nga kana kuno gasugod og letter J dili na kuno nakasaligan oh my goodness ngano nahitabo man tawo na nakasaligan ang mga letter J ako na Jper man ko ako amigo Joseph ako amigo Joakim ako amigo Gypty o kana sila mga J na puro nya wala man na sila naglook. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Kasaligan man lagi. Dili ingon sa letter J. Kung si Moira o si Jason nagbulag, si Jason lang to. Dili ng mga J. Amungon pa. Parehan ako wala ko'y uyab hangtod karon. Hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Handaan mo ha. Wala ko uyab. So okay re, pwede mag-isinggit-singgit ako sa social media ng ko uyab. Ako man ang choice. Wow! Pero mo yung letter J god sa di pagani ko kapanguyab ug muna pa koy planong manguyab mabasted na kay Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. letter J man akong sugod ngalan. So muna siya nakadakong naka-trigger na kung gama ko ng video nga mga letter J ko no. Abi kay laki nga gala sugod og letter J. Mga kuan ko no na cheater. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Gitu nga cheater ko sa TikTok. My goodness, gyud ngano man tawo na. Ano mang imo man taong gidamay, inyong gidamay ning mga letter J nga mga but ano ang tawo ni? Alas man ang bunganga mo. Mga but anong letter J wala uyab. Saon man namo pag-chat nga wala man gani misog. Di man gani lisod na man gani misog. Tungod ra ang istorya hal letter J ko na. Wala kang awa. Ginawa mo akong troso. So, di ba? Inyong papa letter J gasogod. So, pakutan ako nagmuchit ba na sila na minuang ba na sila yung mama. Kaya kung na minuang naguba yung pamilya, di ba? So, kaya kita na to angin-angino ng mga letter J tawo no kay. So, kada ko jud kay issue. Letter J, pero nako letter J man ko pero wala man. So, di man ko makapaminuang kay wala man koy ko Wala ko baye. Wala chicks na. Kay mo intro mo chat pagani ta sin lang. Parang may naamoy ako hindi maganda. Oh. Nya, among para. Ay, wow, na lang jud tawon. So ato nang i-minimize ng pag-blame og mga pandamay na to na mata. Good vibes lang taning social media. Ni Facebook, YouTube, TikTok. Good vibes lang ne. Na mga magkinatala ning Facebook, YouTube ug TikTok, hype lang na dili lang na en reality ra sa tinuod kinabuhi, di ba? Pasikatay ra gud kisay musikat mo na siya. Dili ka angin-anginon pa mga letter J ko no. So mo ra to akong i-share nga dili jud tanang letter J mga ana no mga cheater dili.
kanang kanang letter J per kana siya dili ken kabalong mo cheat pero sige ra na siyang gibiloan kan sige ra gibiyaan ta. So mura to siya. Sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe, hit notification bell all para update ka mo sa upcoming vlogs na ako. Wow! Road to 1K ko, so di sa ko mo shoutouts karon ani nga mga videos na ako and so on kay wala pa ko moabot og 1K subscriber. So mo shoutout lang ko kung naabot na ko og 1K subs kay para lisod kuan man pud kay mag-shoutout ko dire kay o wa pa nabot 1K kay usik ang inyohang mga kuan kagwapo iniglantaw niyo sa inyong profile ba inig kuan shoutout na ko si Tarpolindos o nya iniglantaw nila na sayang kaya so help nga kuan mo daghan ning ako ang subscribers para o inig shoutout na ako dito makita mo unsa mo kagwapa kanindot yung hitsura makita dito. So, more to siya, Super Pam, and bye-bye! Good vibes lang, goodbye!